Mga higala, kumusta? Mayong gabi kayong tanan. Kamo na kapamati ni nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among mahigugmaon og dalangpanan makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kaytasan sa mga langit. Sa gihapon o Dios, dili kami matagbaw o mapulan sa paghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Diyos nga angay alagaron ug pagasimbahon. Ikaw ang Diyos nga ug hari sa among mga kinabuhi. Nining taknaa sa gihapon kami, nagahangyo kanimo nga magapanalangin ka niini nga programa ug panalanginan mo sa kini nga istasyon nga mahimo kining instrumento ngadto sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Itugot mo Ginoo nga kini nga programa imo Ginoong pagapanalanginan pagagamito nimo nga daghan sa mga taong makakita sa kahayag sa kaluwasan. Ang tanang mga nagapaminaw karon sila pasabta Ginoo kabiga nga makaduol aron mga laga diha kanimo. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat pinaagi lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning inyong ning atong programa. Welcome. Okay, sama sa atong naandan adto ta sa unahan sa dili pa ta mo adto sa pinaka-main portion sa atong programa, sa di pa ta mo irog ngadto sa unahan, sama sa atong naandan mag-iban ta og mga pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Pero by the way, standby mo until 8 kay ang atong programa karon kutob ra magini alas 6 pa alas 7 unya ang sunod basta every Sunday evening ang magsunod ana the last message of mercy na nawag si Brother Arnold Rosalihos karon ng gyud ay last night sa ilang crusade dito sa diimbani sa kuane kumbador man siguro gihapon ni bagay daan bantayan ihangyo siyang ipalahos lang, so mas standby ta. Humanunta ang atong programa sa Jesus is Hope until 7, then magpa-sounds ta kadali, then adto ta sa gospel para sa the last message of mercy. Okay, sama sa ato nga nandan ato ning basahon ning kuan kanana ang mga text message, no? Sir, maayong hapon. Amo nasadning giandam ang among radyo aron kapaminaw mi sa inyong programa. Layo-layo pa man pero amo na lang giridi daan kay magsagarat man kun anha na sa inyong oras aron nga wala gyud sabod sa among pagpaminaw, amo nang gipatingog daan ang inyong programa. Salamat sa pagbasa, sir. Sir Rodito di ay ni ang inyo pod gihapon nga suki nga tigpaminawan. Okay, daghang salamat Brother Rodito, no? Nya ni patay basahon na Kuya John, maayong hapon sa inyo diha sa radyo. Kami kanunay ming nagsunod sa inyohang programa kuya. Bisan tuod og kami mga Adventist na, pero ganahan ming maminaw sa inyong programa kay matud pa ninyo nga mauni ang pagpakaon sa atong kalag kay espirituhanong kalan-uni. Mauna nga mangaon gud mi kuya kay tinuod gyud na nga moabot ang panahon nga ang Biblia
pangkuhaon na ni wa nagyoy makadala og makabasa pa og Biblia. Salamat sa pagbasa kuya. Si yi di ini yi o yi maabot na pronunciation ani no. Dagan salamat yi or yi sa inyo ang pagpaminaw sa programa. Well, patay basahon sir mo greet ko og happy birthday sa ako nga papa, si Papa Ricardo. Kanunay sad siyang nagsunod sa inyong programa sir. Kay siya mangyod ang unang maabot sa amo ang balay. Kami kasagaran makapaminaw mi pero nagsugod na mo sa inyong programa. Maabtan na mo kasagaran gyud manubag na mo sa pangutana di gid mi makasugod starting sa inyong oras kay gabiin nami maabot. Salamat sa pagbasa sir. Okay, salamat po. Ato ning basahon pastor, maayong gabi sa inyo ha. Naminaw mi sa inyohang mga tubag matag gabi pero kadtong inyong gitubag kagabi daw wala man gyud to tinuod pinag-aralan nga tao, daw wa siya kahibaw sa iyang gitext nga dili na di ay maayo na agay kabastusan, pero maayo pud noon nga imo na lang gyud tong gisilian ang dunggan ato ug may buot to nga tao, di na to maghimo sa iyang nahimo kay insakto gyud to nga iya hagyod nga pamation ang imong sulti adtong iyahang text diha sa inyo. Salamat sa pagbasa sir. Okay, salamat po. Last text nga atong basahon. Ayong gabi ninyo parilib o parijon Mr. Urot. Tumana jud ang napulo kasugo kay og wala nay napulo kasugo mayo lang og bati og naong ang imo asawa. Guwapa gani ka og asawa, maibog gani ko sa imo asawa, tingalig magmahay ka, pwede ra ba ka sapawan og maibog ko, dili naman kaha tumanon ang napulo kasugo. Adin magatumanon ang sugo. Mo lagi na amang kung di manapaw unya kay wa naman di naman tumanon na may lang nang imong asawa tinuod og di guwapa. Kay way kaayo daghang interesado ana guwapa gani aw na ma-problema kagyod kay ang mga tao inyong ma-influensyahan nga ma-influensyahan ninyo ang mga tao nga dili na mo tumas na pulo kasugo. Mapariha ganis inyong daghan nang di mo sunod na pulo kasugo na arabagyan na di ka manapaw. O niya karon. Kay wa na may na pulo kasugo sakto na mana nga ayan na lang nagsigihan ng doktrina kay dili manggipuda insakto. Ang importante mao nga dili ta magdepende dire sa mga pamahayag sa atong mga leader kundi sa gipamahayag sa Dios dinhis bala ang kasulatan. Well, si Brother Libis dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha siyang cellphone. Mas maayo sad siguro malili usa ningo diha ang atong monitor Brother Libis aron atong mahibaw-an kung diining dapita mga nasuras kalibutan nagakika ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, dugang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw kutob sa naminaw. Welcome kamo karong gabi una, mainguman sa tanan atong mga follower o mga viewers karong gabi una sa atong live. Atong gina-welcome ang tanan. O ang inyong mga participation higala amo sang gi-welcome karong gabi na. Namoy mga importante mga messages. So i-send na dinhi parang ato nang mabasa samtang nagpadayon ta dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope, is our hope. Mao nay part 1 nato nga tulumanon karong gabi na. Matawag na part 1 ug part 2 tungod kay ang part 2 ang kang Brother Arnold de Rosalihos kanya gipadaan lang pod sa ato amo ni Brother John diri para host na lang tungod kay di siya makahigayon sa pag-ari tungod kay naa sila'y crusade nga ginahimo, no? So ang part 1 na to ang pagpanubag sa pangutana, kanya ang part 2 ang gospel message nga ato nga madungog mga higala. Okay, pwede na mo makasend og mga messages
Kanya palihog lang sabdi ay sa atong mga followers o mga viewers nato sa Facebook. Palihog ato nga i-share ngadto sa atong mga friend ang ato nga program para ma-bless po sila, pinaagi silang pagtan-aw, pagpaminaw sa mga pulong sa Ginoo. Okay, pwede sila makasend og mga pangutana, labi na sa mga pangutana nga mga instant reaction sa mga pangutana nga ato nga gipanghisgutan, ato nang ikalipay higala magdawat, pagdawat ini kay aron masabtan, mas klaro pag nato masabtan ang mga butang ato nga gikinahanglan. Okay, ato sang gipasalamatan karong gabiuna ang atong tanan nga makahigalaan nga nagpaminaw nga nagamit og mga sound system sa nagkrenlaing mga dapit aron sa tuyo og tumong madungog ang pulong sa Dios ngadto palibot mga silinganan, no? So thank you kaayo og among giisip higala nga kabahin mo sa pagpalapnag sa mayong balita ngadto sa tibuok kalibutan. Mayong man atong mga sharer sa ato nga Facebook na mo share ta. So partner gyapon ta sa buluhaton sa Ginoo sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Mayong man kadtong mga sponsors ato nang giisip nga mga nakigbahin sila ug naghatag kinabuhi nining aton tulumanon. Atong gipasalamatan nga ang pulong sa Dios maipadayon nga mapadayag ngadto sa mga katawhan sa tibuok nga kalibutan. Okay, moadto na ta higala ato ning basahon kining pipila ka mga mensahe nga ato nga nadawat dinhi. Ato ning sugdag basa niya si Noypi Moreno. Niya siya gipadala nga mga heart o mga kamot nga nagpray. Bot ipasabot, ilan ning gihigugma kining atong tulumanon nga ginaampo sa kanunay. Kini si Brother Rufino Moreno, product man po ni siya sa atong programa uban siyang pinalanggang asawa. Salamat kayo nga kanunay silang nagaampo o ilang gihigugma sa kanunay kining atong tulumanon. O niya si Ma'am Mian Fuentes, mayong hapon sa mga sa inyong tanan diha mga brother Libby, John og uban pang naa diha. God bless. So good evening Ma'am Mian Fuentes. Okay, niapod si Brother Ronilo Itang, mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa mga kaigsuonan nga makanunayong naminaw og nag-view ni ining programa. God bless sa tanan. God bless also Brother Ronilo og sa imong family diri sa Bugo. Niya pod si Brother Noypi Moreno. Good evening Bro Liv, Bro John og sa tanang naminaw sa Jesus is our hope. God bless. Okay, salamat. God bless also Brother Rufino. Okay, ato ning lilion makadiyot mga higala ang pikas nga screen. Ato ning tan-awon ang atong makigalaan nga nag-like sa atong programa og nag-love sa ato nga programa. Arita una sa mga nag-like sa ato nga programa, ato nakita dinhi si Brother Ronilo Itang, niyasad si Brother Gerardo Lubitania sa Australia. Dade, may gabi ini mo diha dade og sa ni Mami Banji og sa duha ka mga kabataan. Okay, good evening dia daw Brother Loloy uban si mong tibuok family og tanang taga Australia. Niyasad si Ginalyn Lumuntad. Ato sang nakita ni si Annalisa Arabis. Niya po si Tris Jamin Jaime murag sa Lapu-Lapu City suni kuno ako sayop. Niyasad si Noypi Moreno. Ato po nakita si Kun Guandi. Okay, aritas mga nag-love sa ato nga program niya si Scout Ranger Senior
si Sir Isagani Aratsianis diya sa Kabangkalan. So good evening, sir. Niya sad si Ronaldo V. Bragat dito ni sa Bantayan Island. O niya po si Rison Kabatanya. Ato sang nakita si Gloria Ferrer sa Lutopan Lutopan, Toledo City. So good evening niya. Maayong gabi inyo diha sis Glo. O sa imong buutan pud nga husband. Salamat nga sa gihapon ning lutaw na sad mo sa ato nga programa. Hope nga okay ra mo diha. Nagdaan God bless sila mo tanan. Kuan ba dyan na, nagdaan sila program po sa Hope Radio diha sa Toledo. Ana sa diha gid sa ilang kaugalingong church. Kaya naa sila kuan gid nya nindot na nya usa si Sister Gloria nga naa sad sa ingon lang slot diha sa kuan Hope Radio. Sa diha sa program sa Hope Radio. Murag narabo ron ano po di akong bata ron, Brother John, si Brother Murphy diha sa Hope Radio no sad siya mabutang. Mas mayo ka na kada mo kuan gid na siya diha mo ingnon ta na lang pagkasulti mo grow up good ang iyang kuan kana na ang spiritual condition ton labi na kay ang kasagaran nilang atubang diha is about evangelism. Niya sad si Ma'am Mian Fuentes. Ato sa nakita si Larry Junior Punay Melmar Escalikas. Nasad si Climaco George NG, si Kiana Faith Itang, og si Olingay Talks. Okay, mo ni nakita na to sa pikas nga screen. So, balik ta sa pikas screen mga higala. Atong nakita din si Analisa Arabis. Maayong gabi sa tanan. So, good evening also, no? Sister Analisa Arabis og sa whole family, sa mga Arabis family. O niya po si May Molina Gicole sa Saudi Arabia sa ni. Good evening, watching from Hill, Saudi Arabia. Dan sharing Sir Libby and Sir John. So thank you kayo. Salamat yun sa Mami, pag-share sa atong programa, no? Salamat yun kayo. Anya kining atong programa iya sad ning gilab tungod kay dunay tulo ka heart nga iyang gisend dinhi sa ato nga programa. So thank you kayo Ma'am May Molina Gicole diha sa Saudi Arabia, sa Hill, Saudi Arabia. So thank you kayo. God bless. Nga ko mo man ni ang atong listener nga taga Argao. May makaliwat sa Argao. Yes. O niya siya minsay pagyod, shout out ko nila ni Ate Lita, Kuya Agring Dinopol, naa diha sa Bulasa, Argao, Cebu. Okay, makadungog ni Sister May, tungod kay imuning mga friend, mga relatives ni mo ni. Nya iya pong gishare ni mo, dan sharing na. So, kung naa sila ilod, nagtamod sila, so makakita sila o makadungog sila sa imong mga pangumusta nga gipadangat ngadto sa imong mga family. So, kini ba si Brother Agri Dinopol, ako gud ning kaila kaayo sa na-assign pa ko dito sa South. Imo din yung kaila, Brother John? Oo, si Brother Agri Dinopol. Diha ni siya sa San Miguel sa una nagtrabaho. Unya kanana ang ato kinaugalingon siya negosyo. I don't know kung padayon bang iyang negosyo, but still nga dasigid sila sa ilang pagtuo diha sa Ginoo. Okay, ano pa itong basahon, please. Ingon din nga walay sapayan, Sir Libby o Sir John. God bless. Okay la po, no? Niya si pagin siya mensahe, please kog padayon pag-apil sa pag-ampo sa akong mga anak, si Mark o si John Michael Sungkog, hikapon naa sa Bakong Benlod, Argao, Cebu. Ako anak Bakong. Bakong Binlod. Binlod sa Argao, Cebu. Okay ra gina siya, ma'am.
mura magidnay among mahatag gyud sa inyo ha ang mga pag-ampo kay mura man nay ni anamo, no? Una nga ang amo ra gyud nga ika kuan offer ang pag-ampo ra gyud bisag mamay study mi o mamisita mig balay. Naamay among paluapon gyud makadungog mi nga listener. Igdayo na mong biya ang amo ra gyud ma-offer ang pag-ampo ra gyud sa ila o sa ilang pamilya. So mahitungod sa imong request makaasa ka nga amo na nga mahimo kay lagi every now and then kanunay matang nag-ampo sa Ginoo. Okay, niya sad si Jisen nga tulo ka buk kamot nga nag-action nag-pray. Kanya, yes, Brother Libby. Kanya niya po si Sister Merlin B. Derder. Mayong gabi mga brad, kumusta? So okay rami diri Sister Merlin diri sa ato nga programa. Niya ato ning balikan ang pikas nga screen, ato ning tan-awon basig na ay mga nahidugang nahipuno no ni si Sister Leah Muñez nakig-uban sa nato karong gabi una, si Con Guande niya mao ni ato mahinugang higala. So moadto ta sa unahan atong tagag higayon si Brother John sa pagbasa sa pangutana nga ato nga entertainon karong gabi una. Okay, sa dili pa di ay Brother Libby ato sa gyud di ay nga atong pasalamatan no sa diha sa tan-awan Placer Masbate, si Brother kuan Arnel Verdida no ni kumusta diha sa kuan ni aron sila sa Brother Arnel sa Bugos City. Ang iyang asawa si Sister Raquel Verdida no. Sister Raquel, nagkita mi kaganina ni Brother Arnel imo bana unya kumusta mo tanan diha? Si Brother Arnel okay lang kaluoy Ginoo. Bigikan sa inyo nga bana nimong buutan ni abot siya diri nga wala ka pero buutan ra gihapon ang imong bana. Si Brother Arnel Verdida nya kumusta diha siyang anak si Arami Verdida og si si Daniel Verdida og si Nathaniel no. Hope nga okay ra mo diha. Ginoo magkapamayon tanan nya dinha pod sa kuan sa nila ni Ninong Tiago Verdida og ni Sir Jerem Verdida sa tanan na lang dinha sa Tanawa Church no. Okay, adto ta mga higala sa paghatag og atensyon niining pangutana nga ato karong tagaag pagtagad. Pero by the way, moabot ta karon sa alas 8 kay ang programa ni Brother Arnold The Last Message of Mercy nanawag lagi siya di palang gyud dugay karon lang nga ipalahos na lang ang iyang programa kay last night ron sa ilahang crusade. Busa standby mo after sa programa sa Jesus is Our Hope kay ato nga ilahos pero didto ta paingon sa gospel no. Nga ato ikuan sa The Last Message of Mercy kay dinhi sa ato question and answer mani nga maghatag tag mga pagpasabot sa Biblia may tungod sa mga pangutana. Well, ato ning tan-aw ni dinhi ang kuan, ato ning tan-aw dinhi ang kini nga pangutana no. Ato ning pangutana man ni kuan Crispin Burlasa. Okay, ato ning tan-awon. Maayong gabi kaninyo sir og sa tanan nga naminaw karon. Mag-ask ko sir, ang mga kadagkuan sa simbahang Romano Katoliko nagtugot nga lalaki por lalaki magminyo, babae por babae magminyo. Kaslon pagyod sa simbahan. Husto ba ni nga bahina? Salamat sir, si Crispin Burlasa ni sa Sitio OB. Okay, dagan salamat Brother Crispin Burlasa. No? Diin man ka nga kuan diha ka naa ka anisa na may daghang mga burlasa diha sa Salvasyon no sa Southern Leyte no. Maayong gabi sa inyong tanan diha. Akong balikan maayong gabi kaninyo sir ug sa tanang naminaw karon. Mag-ask ko sir, ang mga kadagkuan sa simbahang Romano Katoliko nagtugot nga lalaki por lalaki magminyo, babae por babae magminyo. Kaslon pagyod sa simbahan.
husto ba ning bahina? Salamat sir, si Crispin Burlasa ni sa Sitio Obe. Okay, dagang kaayong salamat Brother Crispin Burlasa. Kining mga bahina, kining mga puntuha nga imong gipadangat dire sa atong programa, dili pa lang gyud ni dugay, no? Kay mga pila pa man lang ni kapanahon gideklarar sa Santo Papa sa Vatican City nga kinahanglan nga akseptaron na, no, ang mga lalaki por lalaki, babae por babae ang giingon nga blessingan. Pero sa makadaghan naman gyud atong nakita nga istorya lang blessingan pero gikasal gini sila pero dunay pagkakaiba ang kasalang sa lalaki o babae kaysa babae o lalaki. Pero kasal gyud gihapon na. Well, ang imong pangutana nga husto ba ning bahina? Dili na siya husto ng bahina. Nganuman immoral na siya, kanang mga puntuha. Kung ang immoralidad karon sa kalibutan nag-us-us pagyud, mas labi na gyud nga ning us-us ang moralidad sa sining nga ang laki ug laki, babae ug babae pwede nang kaslon. Pila ka bisis nakakita ta og video, no? Nakakita ta sa mga post nga ang kuan lalaki ni propose nga makigminyo na apoy wedding ring. Will you marry me? Kay mo maginay atong madungog. Unya gi-accept pud sa lalaki. Unya diha po'y bayot nga nagsigi pud og ariba-ariba pagtindog sa kay nagluhod man tong nagpropose og minyo, niya ni pagbarog naggako sila. Kinta na haggis na naghalok. Kuan man siya kinini ang immoral ni siya. So kung imong tanahon mao ni karon ang naghatag og dako nga kahugaw sa kalibutan kining kanana ang pag-us-us na sa value sa moralidad ug ang nagguba gyud niini sa kinini ang moral value nga makita nimong naanay daghang immoral ang simbahang Katoliko. Dili na ikalimod ug dili na ikalalis kay kun ang mga dagko nga mga kahilayan ug mga kaulawan o kahugawan nga nagapanghitabo sa kalibutan imo nang makita nagagikan gid sa sakop sa simbahan nga Romano Katoliko. Unya kini karon gikalipay ni sa pipila ka hut-ong sa mga tawo sa katilingban nga hatagan na og pagtugot nga panalangin na ang lalaki por lalaki, babae por babae nga sila magminyo. Moro maghapon lalaki babae ilaman ang panalanginan. Unya ang babae po akin na ang magminyo panalanginan. Ang babae por babae, lalaki por lalaki panalanginan gihapon nila. Panalanginan gihapon nila. Ug imong makita bagyod nga gibutaan gyud og samot ang kadaghanan karon pero wa na nila tagaig pagtagad, giila gihapon na nilang insakto og tarong na siya. Pero sa sinugdanan dili gyud na ingon ni ana suma kamugod nakadungog bagod mo nga naa na kaniadto ng mga bahina. Naay makita nimo lalaki sa lalaki nga magkuan sila, magrelasyon, mag-live-in. Babae sa babae, magrelasyon sila, mag-live-in. Nganuman, ang usa sa mga rason nga nag-una ana nganong naay babae mo okay ra og babae kay ang gisultis Biblia nagausab sa ilang tiunay nga mga kagawian. So dunay mga kagawian nga uyon unta sa kabubuton sa Ginoo pero nahimong dili uyon tungod kay ilang giusab. Mao ni ang gihisgutan dinhi, no? Unya karon mahitungod ni ining lalaki sa lalaki o babae sa babae, wala gyud nagdisenyo ang Ginoo ni ana. Bisan pa sa mga apostolis wala gid sila magwali mahitungod ni ana. Ning lutaw lang na sa atong mga kadlawan karon agi og pagtudlo dugang pagpalayo sa Ginoo, pagguba sa moral value, nganuman dili na maguna makiangayon. Sa pagbuhat sa Dios sa tao ang unang gibuhat lalaki, gibuhat niya lalaki. Unya nakita sa matud pas Biblia nga dili maayo nga ang tao mag-inusara, burag busa gibutangan sa Ginoo og kauban. Kung imong tanahon sumala sa Henesis 1:26 nag-ingon
nga ug ang Dios miingon buhaton nato ang tao sumala sa atong kaugalingong dagway. Ang nato ug atong nga pulong, this is not a singular form but this is plural form. Buhaton nato ang tao sumala sa atong kaugalingong dagway. Ug unya kung imong basahon sa 1:26 ug 27 nga gipanalanginan sa Dios ang tao ngayon siya sumanay og dumaghan kamo. Unya kung imong tan-awon ang pagsanay og pagdaghan wala diha sa lalaki por lalaki, wala diha sa babae por babae, kundili lalaki og babae, babae og lalaki. Wala sa pulos babae, wala sa pulos lalaki. Meaning nga mauni ang disenyo sa Dios diha sa tao ug unya iyang gibutang dinhis tanaman sa Eden. Pamati iragod ninyo ni ang 2:21 ngadto sa 24 sa Henesis. Henesis 2:21 ngadto sa 24 nag-ingon. O gipahinanok ni Hiyuba nga Dios si Adam ug nakatulog siya. Unya mikuha siya og usa sa iyang mga gusok ug gitakpan niya ang unod sa dapit niini. Og ang gusok nga gikuha ni Hiyuba nga Dios gikan sa tao gibuhat niya nga usa ka babae. Timan nga ang nag-una lalaki, gibutangan o gitagaan sa Dios og kauban nga ang kauban nga iyang gihatag babae. Sa unsa may tumong og tuyo pag-ingon sa Ginoo, go to the world and multiply, ang gisugo sa Ginoo nga magdaghan lalaki ug babae, dili kay babae ug babae, lalaki ug lalaki, kay dili man na mahimo ang pagdaghan. Unya nag-ingon dinhi og iyang gidala siya ngadto sa lalaki og miingon si Adam, kini ka mao karon ang bukog sa akong bukog ug unod sa akong unod. Siya paganganlan nga babae kay gikuha siya gikan sa lalaki. Ang basihanan nganong nga giila siyang babae kay siya gikuha diha sa gikan sa lalaki, mao nang gitawag siya og babae. Unya kun imong basahon nagingon niya tungod niini ang lalaki magabiya sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug muipon siya sa iyang asawa. Mo na ha, mubiya sa ginika muipon sa iyang asawa ug sila mahimong usa ka unod. So kung imong tan-awon ang lalaki magabiya sa iyang amahan ug inahan ug muipon siya sa babae ug silang duha mahimong usa ka unod. Busa ang giilagyod sa Dios nga managtiayon, manag-asawa, lalaki ug babae, dili kay babae ug babae or lalaki ug lalaki. Sa laktod pagkasulti, nag-anam og kahugaw, nag-anam og kaguba ang moral value sa kalibutan karon tungod na sa mga pagtulunan nga gitudlo sa simbahang Katoliko. Kung imo gani nga tan-awon kanang maghubo-hubo o hapit na lang maghubo, so siha ragod na og diin na nasakop, diin na gikan, dili ba diha ni anang simbahana nganuman kay immoral ang imong makita kadaghanan diha. Og ang kadaghanan may patay dito, patay dire, ang anak luguson sa amahan, ang apo luguson sa apuhan, ang pag-umangkon luguson sa uyuan, inom dito, inom dire. Kung imo ning tan-awon na ana diha gikan ni anang punduka, nadugangan nagyud hinuon ron nga dawato nagyud ang babae pulos babae ug lalaki pulos lalaki, ning samot nagyud hinuon ug hugaw ang dagan sa kapanahunan, pero lagi ang hugaw himuon man na nilang limpyo. Muhisgota sa Biblia dunay mahugaw ug mahinlo, gitugot pagpakaon ug wala itugot pagpakaon. Ang mahugaw ang gisultis Ginoo himuon man na nilang hinlo, busa ila gyud na nga ginakaon ang hugaw. Sa samang pagkaagi kanang bana ug as lalaki babae mo nay matawag og bana, mo nay kamatuoran gyud. Pero ang punto nga giguba nila ang disenyo sa Ginoo. Di nag-anam na hinuon og kalayo des Ginoo, nag-anam og kangilad ang dagan sa kalibutan. Ngani kung atong basahon ang Episo kapitulo 5 bersikulo 31,
Ingon ni ini ang gisulti dinhi sa Episo kapitulo 5 bersikulo 31. Kung atong tan-awon dinhi maun ni ang gisulti dinhi ni Apostol Pablo diin sa panahon pa nga si Apostol Pablo nagahimo sa iyang ministry o pagwali sa maayong balita. Sa Episo kapitulo 5 bersikulo 31 ingon ni ang gisulti matud pa dinhi. Tungod ni ining maong hinungdan, tanawa hinungdan, pagabiyaan sa lalaki ang iyang amahan ug inahan ug makig-usa siya sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Biyaan gyud sa lalaki ang iyang ginikanan ug muipon siya didto sa babae bilang managtiayon sila ug silang duha mahimong usa. Amo ni ang gisulti sa Biblia. So ang imong pangutana matud pa nimo nga husto ba ning mga bahina kung ang Biblia mo'y atong basihan ingon nga pulong sa Dios dili na husto. Ug ayaw kalimot nga ang pulong sa Dios nagatudlo nato labaw kaysa mga pulong sa tao. Kung imong basahon sumala sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3:16 nagsulti nga matud pa nga ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So ang gitudlo sa Ginoo maunta ang dapat masunod. Pero karon gid hinuon ang makita nimo ang gitudlo man sa tao mo'y masunod dili na ang gitudlo sa Ginoo. Tan-awon ragod nato dinhi sumala sa naunang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ug 10 dinhi sa imbibi atong basahon sa maayong balita Biblia nag-ingon sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Period na. Timan niya ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Karon kay dili man makasulod sa gingharian sa Dios ang mga daotan, angay tang maghuna-huna sa atong kinabuhi karon kay base og dautan ta diha sa tubangas Ginoo kay wa na ta kahibaw nga atong gisupak ang kabubuton sa Ginoo. Matud ba nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios? Ato ning ibasahon ko ni panagbasa kung unsa man ang mga usa o pipila. Dili tanan pipila nga gihisgutan nga ang tao makonsidered nimo nga dautan ug matud pa ang dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Nagingon ayaw pagpalimbong kay ang mga tao makighilawason. Tanawa, ang mga tao makighilawason. Mao na nga kanang pulong makighilawason lahi sa makighilawas kaysa makighilawason. Nganuman kay kanang makighilawason bisag kinsa raman ana. Unya nag-ingon din matud pa o magsimba sa mga Diyos-Diyos. Unya rasunan ra badayon mo na ay gidili na ay gitugot na doon na bitaw ko'y katsat-chat nga kinini ang nagpailang CFD nga na ako nulagi kanang Dios o larawan na ay gitugot ug na ay dili gitugot. So ako siyang giingnan. Kay kanunay magyudmi usahay tag alauna na mis gabi gani usahay ra po dili pirme mag-argue diha sa cellphone. Nako niining gidaghanon sa inyong mga larawan o mga Diyos nga gihimo. Na ay Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, o niya na San Pedro, San Agustin, na Arkanghel, o daghan pa diha nga gihisgutan, lalaki ni o babae. Asa ni ining larawan na ang gidili sa Dios ug asa ni ining larawan na ang gitugot sa Dios. Sa sige na kong kinulit sa iya, giblock na hinuong ko. Nga naman, dili niya ikatudlo kung asa ang gitugot o ang wala itugot. Pero gisulti nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Dili magpalimbong. Ang mga taong makihilawason, muna nga pastilan, di na matupas mga bata, di na lang ta magtil. Kay kung dili ang Ginoo mo'y imong pairalon karon sa imuhang kasing-kasing, makalimot ka makakita kag mga gwapa, makalimot ka na pag uli sa inyong bahay, di na ka makasubay. Nga naman, makalimot ka na mas imongan. Nga naman, kay karong panahon na, dili ikalimod o dili ikalalis
nga halos na lang gyud maghubo pud hinuon ning mga babae maglakaw sa karsada na ilang pamisti nga gitawag lag spaghetti kaino man akog sa sudan ra na pero karon naa po'y gitawag og crop top unya naa pa gyud mahitabo na ron nga ang pastilan mugbo pas tanang mugbo mas tag-as pang ilang buhok tan-awon sa ilang gisulob unya ngano man ni siya magtintal ni sa tao maghatod ngadto sa pakighilawason sunod pagsimbag mga Dios o mga mananapaw ato nang tandaan o nakighilawa sa isig ka lalaki o isig ka babae mo ni ang mahitabo nga lalaki o lalaki sa mani bayot og tumboy o niya bayot og kinini ang lalaki unya tumboy og babae ang bayot nahitabo na siya sa science na hormonal imbalance na siya matud pa sa pagpasabot sa science ana unya kay ang bayot unsa may naas laki nga wa sa bayot ang kuan lang ang feelings lang sa bayot nga nakahibaw gud na silang lalaki sila pero ang ilang feelings babae ang ilang feelings munang naingon sila ana dili man na nila giplano dili man na nila gituyo pero maunay gusto nga ilang kinabuhian kay ang ilang pagbati babae ug kay babae man ang ilang pagbati mangita pod sila og lalaki ang lalaki mupatol sa bayot labi na gyud kung ang bayot kwartahan kana bang lalaki nga dili ka mao gyud magpatulo og singot aron makakwarta ila ra nang pangwartahan ang mga bayot until ni abot na gyud sa panahon nga ila na gyud nga lubos-lubosan na lang makigminyo na lang ang lalaki sa bayot ang tumboy nasayod sila nga babae sila unsa may naa sa tumboy nga naas babae nga wa nila ang ila ra gyud pod nga bisan silang babae nahibaw sila pero ang ilang pagbati lalaki ug kay lalaki ang ilang pagbati hinungdan mangita sad sila og babae ug ang babae mupatol pod sa masig ka babae tungod na sa kwarta ngunang sa ikaduhang Timoteo 6:10 nag-ingon for the love of money is the root of all evil mo ni ang mga panghitabo mo nay makita nato kaniadto sa atong komunidad kining mga puntuhag bahina napalig-on hinuon sa diha nga ang pangulo sa simbahan nagdeklarar nga tagaan silang katungod sa ilang kinabuhi blisingan na sila uyunan na sila nga magminyo mao na nga imong makita karon pila na ka bisis makakita ta i-live yun live yun nga pulos babae nagminyo ang nakakaiba lang kay ang tumboy mag-Amerikana mag-Amerikana unya diris ubos bistida pod sayal amo na ang mga kalainan ang babae pulot gyud nagkuan gyud wedding dress gyud so imong makita diha nga sila gipanalanginan sila kay mo may sugo nga panalanginan sila so mo ning gisgutan dinhi nga mag-unay ang masig ka lalaki o isig ka babae unya gisgutan pa dinhi mga dautan di makasulod sa gingharian sa langit unya ako na lang ning lubos-lubosan unsa pang mga bahina dili makasulod sa gingharian sa langit dinhi o kawatan so kining mga bahina diin man ni makita nimo nga simbahan diha sa Romano Katoliko lalaki babae lalaki unya mag-unay masig lalaki nya kawatan mga hakog mga palahubog unya asa magyud nimo makita kasagaran di ba naa sa simbahang Katoliko kini ang gisgutas Biblia sunod tigbutang-butang mo na nga daghan ang nga priso karon tungod lang sa pagbutang-butang og sala sa isig ka tawo o naginguri o mga malapason sa balaod tan-awa di ba daghan ang naglapas balaod sa Ginoo sa pagkaon gikaon ang wa itugot nga kaunon sa adlawng igpapahulay gipulihan og Domingo mga tawo ni nga malapason sa balaod og giila ni dautan ug matud pa dili makasulod sa gingharian sa Dios sunod nagingon dinhi dili makasulod sa gingharian sa Dios dili makasulod kanang mga butang nga gimensyon gyud na daan sa Biblia wala pa ang adlaw sa paghukom wala pa ang adlaw sa katapusan pero dinhi sa pulong sa Dios sila ginahukman nga daan nga dili makasulod sa gingharian sa Dios
So klaro ni ang ipanghisgutan. So niya pa gihisgutan dinhi nga dili makasulod sa gingharian sa Dios kung ato ning basahon dinhi sa gihisgutan sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 19 ngadto sa 21. Unya kamo dihang mga naminaw wala mamutumuid og istorya aron inyong madungog kundi gikan is bala ang kasulatan. Mamalandong mo sa 5:19 ngadto sa 21 ingon ining gisulti ug dayag kayo ang mga buhat sa unod mao kini. Unodong mga buhat pakighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag mga Dios-Dios, panglamat, mga dinumtanay, mga pakigbingkil, pangabubho, kapungot, iya-iyahay, sinupakay, pundok-pundok, kasina, hubog-hubog, hudyaka, bahakhak ug ang mga butang nga maingon-ingon ini. Pasidan-an ko kamo sama sa ako ng pagpasidaan kanyo kaniadto nga ang nagabuhat sa maong mga butang dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Busa Brother Crispin Burlasa, no? Ang ubang mga punto dinhi nga dili makasulod sa gingharian sa Dios ako na lang giapil. Pero mahitungod anang masig ka lalaki ug masig ka babae nga magminyo ay matud pa nimo husto ba ning bahina? Biblically dili na siya husto. Og timan nga ang inyong nadungog dinis bala ang kasulatan minugna og tuga ka na sa Dios. Mamalandong ka kay ang panahon haduol og talipatapos na. Si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot mahitungod ni ining bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato tahigala ato sa ning basahon niya si May Molina. I'm blessed sa inyuhang mga message sa Ginoo pinaagi sa inyuhang programa. So thank you kayo Sister May Gikole. Niya pod si G of Kabilan. Pataka na pod. Kanya niya itubag si Kiana Faith Itang sa iyang comments ni Kabilan. G of Kabilan, wala man na magpataka kay ang pulong nga ilang gipangingon sa kahanginan nagikan mana sa pulong sa Dios. Sinuon sakit jod palandungon ang kamatuoran pero mas maayo na lang dawaton bahalag masakitan tas kamatuoran kaysa comfort ta sa dakong bakak. Sakto na. Dahil kaya na faith. Mabitaw na sa last na sa atong program mo ingon ta, the Bible may hurt you with the truth but it will never comfort you with a lie. Bisan pa ni ang Biblia sama ani karon ng pataka na pod. Bisan pag ang Biblia ilansang pa na sa iyang agtang og dili niya na dawaton. Ni bisan kinsa pa ang iyang madungog, bisan pag anghel sa langit ang musulti og siya gyud musupak, supak yun na busa dili na ikatingala og dili na ikahibulong kay sa atong kapanahunan karon nagadaghan ang musunod sa bakak o sayop kaysa musunod sa kamaturan. So kiningong pataka na pod ato na ginawilkam ang Ginoo na ang bahala nimo. Okay, niya sa Chichel Notario Aragon. Unang Korinto 6:9g si piso 5:31. Tungod niini nga hinungdan pagabiyaan sa usa ka tawo ang iyang amahan og ang iyang inahan og makig-usa sa iyang asawa og silang duha mahimong usa ka unod. Genesis 2:21. Kuha na saning nagwan pataka na pod kanang gisgutan mga bersikulo sa iya na pataka. Iyan ning tubag ni Chiel Aragon. Yes, gitubagan ni siya. Salamat sa inyong contribution na. Salamat gyud kaayo. Aniya og gipahinanok ni Hiyuba nga Dios si Adan og nahikatulog siya. O niya mikuha siya usa sa iyang mga gusok o gitakpan niya sa unod sa dapit niini o ang gusok kagikuha ni Hiyuba nga Dios gikan sa tao gibuhat niya nga usa ka babayi og iyang gidala siya ngadto sa lalaki og miingon si Adan kini mao karon ang bukog sa akong bukog og unod sa akong unod siya paganganlan nga babayi kay gikuha siya gikan sa lalaki. Tungod nini ang lalaki magabiya siyang amahan og siyang inahan og muipon siya siyang asawa og sila mahimong usa ka unod. Okay. Okay, ang kiniron pataka na pod.
Okay, salamat kayo, Chel Notario Aragon. So, ang pangutana nga gipadangat din giyon sa to paghanay, Brother John, na napato diya. Okay, anha ko naman lang gini naka-ideya na ko, Brother Libing, anha ko na lang ni i-delete og humani mog tubag, no? Kay may mga panahon magudto nga na-delete na. I-refresh na to. I-refresh. Maayong gabi kaninyo, sir. Og sa tanan nga naminaw karon, mag-ask ko, sir, ang mga kadagkuan sa simbahang Romano Katoliko nagtugot nga lalaki por lalaki magminyo, babae por babae magminyo, kaslon pagyod sa simbahan. Husto ba ni nga bahina? Salamat, sir. Si Crispin Burlasan sa Sitio OB. Okay, salamat kayo, Crispin, no? So, sa akong nadunggan, sa ilang mga rason, nga dili ko na marriage, kundili giblisingan lang ko, no? Sa ilang simbahan, Pataka na pud. ang kadtong mga bayot o mga tumboy nga magpuyo, gibless lang ko, no? Murag giuyunan ba, gikonsinter ang ilang mga buhat. Niya, Imbes- nganong tagaan man og marriage license. Nganong blisingan man nga, supak manas kamuton sa Ginoo. Marriage certificate Ang na illegal ato ba nga sa Ginoo himuon dahil legal sa simbahan? Kuha ko na, kasumpaki ko na. Nga naman, sa Biblia nahisgutan ka ganyan, pag ani verse ipanghatag po ni sa atong mga tigpaminaw, mga viewers nato, nagipasabot ni Brother John ganiha, nga ang plano Diyos Ginoo sa paglalang niya sa lalaki o sa babae, ang babae gibuhat niya alang sa lalaki. Nga naman, kay nakita sa Diyos si Adan nga masulubon siya. Kay gisugo mo Diyos Ginoo si Adan, nga nganlan mo ang mga ngalan sa manap, mga langgam, o giadto ni Adan, ginganlan niya ang mga langgam o mga mananap, pulos man ay mga paris, malipayon sila. Apan siya way nakaplagan nga kauban niya. Tungod niya na ang Dios nagingon sa Genesis 2:18 ngadto sa 20 na. Ingon ang Dios nga dili maayo ang tao nga mag-inusara. Kinahanglan buhatan ko siya og angay og kauban jud niya. So munay planos Ginoo. Gikuha ang usa siyang gusok o gihimo kining babae aron maghimong malipayon ang usa ka lalaki. Muni purpose Ginoo nga nganong gibuhatan og kapikas kinabuhi ang lalaki, gibuhatan babae aron mahimong malipayon siya o duno siya partner sa tibok adlaw siyang kinabuhi. O niya, na sila kanang gitawag og mga kabataan. Kay nagingon man Ginoo sa pagpanalangin nila nga sumanay kamo og dumaghan og pun-o ninyo ang naong suyota. Manang gipanalanginan si Ginoo ang lalaki og babae nga sa atong nabasa nga gikinahanglan ang lalaki mobiya siyang ginikanan, muipon sa iyang asawa og silang duha mahimong usa. So, ang lalaki nanay asawa mahimong usa. Nakaroon ang lalaki punag isa ka lalaki sa may mahitabo ana musanay na mudaghan. So karon diha sa Biblia mga higala sa unang panahon supak gini diha sa Biblia na ay mga gipampahayag nga mga bersikulo sa Biblia nga bisan pa manggani ang lalaki makigdulog ngadto sa isig ka lalaki, supak na sa kabutos Ginoo niya maghimo sila sa mas buluhaton sa babae o sa lalaki. Maning babae ug lalaki higala mga banag asawa mag-uba na sila ilang buluhaton. Pero ang lalaki na gani makidug isig lalaki o niya magbuhat sila sa mas buluhaton sa minyo, sala na
unsa man na uyo na atubangas Ginoo atong basahon sa Levitico kapitulo 18 versikulo 22. Paminaw niya atong basahon na og uyon ba ni atubangan si Ginoo. Nya angay ba ning blessingan sa simbahan? Kung ang kanan simbahan na iyas Ginoo. Okay, na yun ito mabasa. Dili ka maghigda tipon sa lalaki sama sa paghigda tipon sa babae. Kini gidumtan sa Dios. Tiyan mo na. Gidumtan as Ginoo na higalang buhata. Ibalik ragon ng bersikulo Oh. Brother Libby kay basig na ana po yung taka na po. O niya, madaka nag ang gidumtan sa Ginoo blessingan. Kisa may nag-blessing ana. Tao ang nag-blessing pangutan na. Kisa may nagpanalangin ka nila ana, mapanalangin kang Ginoo o anang gidumtan. Akong trugbasa o. Dili ka maghigda tipon sa lalaki sama sa paghigda tipon sa babae. Kini gidumtan sa Dios. Pagkangilig ana pagkasultiya, gidumtan sa Ginoo na higala ka ng buhata. Unya panalangin na nimo nang nagpuyo ang lalaki ngadto sa lalaki. Gidumtan as Ginoo niya okay ra ang Ginoo. Musunod daw ang Ginoo sa desisyon sa simbahan. Kasumpake na nas Biblia higala. Munang ang Biblia dapat mauni sundon sa simbahan. Dili kay ang Biblia mo ipasundon sa simbahan, kundi ang Biblia mo sundon sa simbahan. Kay mauni patukuranan sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Muni sukdanan, muni gamiton nga sukdanan kung nasakto batag nasayop. Kay sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan mutudlo sa kamatuoran, mubadlong nato, musaway nato o mutudlo sa pagkamatarong. So sawayon ta din higala sa Biblia. O niya, badlongon ta nga sayop na ang pagpanalangin sa lalaki ngadto sa lalaki o babae ngadto sa babae, mga higala. Dugangan pa natog basa. Sumala sa atong mabasa sa kapitulo 20. Aritas kapitulo 20 sa Levitico gihapon. O niya, versikulo 13. Mao ni atong mabasa. Kung ang usa ka tawo muhigda ipon sa lalaki, ingon nga siya babae. Tiyan mo na ha? Marag babae ba? Kung ang usa ka tawo muhigda ipon sa lalaki, ingon sa usa ka babae, kaya nang bayot mo naman ang pagbabae. Muhigda siya sa lalaki, aba sa lalaki, sama gis babae, silang duruha nagbuhat og dulumtanan. Oy, kadelikado ana, oy. Unya, pagpanalangin ka sa usa ka lider simbawa siya malambigit sa dulumtanan. Nalambigit siya sa dulumtanan higala tubangas Ginoo. Atong tadawon diri o. Silang duruha na nagbuhat og dulumtanan. Silang duruha sa pagkamatuod gayud pagapatyon ang ilang dugo anaa ibabaw nila. Tanawa na guna sa theocratic form of government sa Israel sa unang panahon. Patyon man gani di ay. Ang kadtong usa ka lalaki nga makigtipon sa lalaki nga sama sa usa ka babae higala gidumtan sa Dios sa langit. Unya ang balaod sa unang panahon sa theocratic form of government pang Israel, patyon kining matawhana. Delikado kay na. Mao na kung imong basahon diri sa bag-ong tugon mga higala, giklaro o gitin-aw gyud kung kanang buhata wa man magkundim ang Ginoo og bayot batag tumboy basta nagbinutan lang ta. Ang bayot wa makigtipon sa lalaki, wa magbuhat sama sa buluhaton sa lalaki babay, niya ang tumboy pod mao gihapon wa nagsupak sa kabutos Ginoo, may kaluwasan gyapon na
Pero atong tan-awon, kung magpadayon silang mga buhat mahigala, doon na ba'y paglaom sa kaluwasan unya sa pag-anhi ni Ginoong Hesukristo. Sa atong mabasa sa unang Korinto 6, 9 og bersikulo 10, niya ang mabasa na yun ni ang pulong sa Dios. Ingon din sa 9, sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga daotan di makasulod sa gayon sa Dios. Gisulod yung daotan, di makasulod sa langit. Nya niya din niya ang mga buhat nga daotan tubang sa Ginoo. Ayaw limbungi inyong kaugalingon kay ang mga tao makihilawason daotan ang buhat. Nagsimbag Dios daotan sana. Mananapaw makighilawas sa isig kalalaki, isig kabay, usab ni siya. Makighilawas sa isig kalalaki. Lalaki versus lalaki na. Inyo sunod, makighilawas sa isig kababay. Muna na. Magtipon ang pulos babae mga higala, tumboy o babae. O sa pagin buhat kadautan. Mga kuan may ganang specific subos ibabaw sultig nga daotang buhat ingon ni nga walay wala kunoy mga sa way duha-duha. Way mga daotan pasudlon sa langit nga gisaysa ni ang mga buhat nga daotan. Apil dinis listahan ang makighilawa sa isig kalaki isig kababay o kawatan maningon sa Diyos o mga palahubog daotan ng buhata o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod sa Dios dili makasulod sa ginarian sa langit. Kakuya na ang warnings Ginoo. Kanya karon ato ng panalanginan ang buhat daotan gidumtan as Ginoo but magipasabot muuyon ang Ginoo sa tao. Kung ang tao na magbuot nga ang daotan himuong tarong, muna dako kay question mark mga higala. Supak mo na dias Biblia, ato nang isalikway. Kay ang pulong sa Dios higala, gihatag nis Ginoo kitang tanan, matudloan sa kamaturan. Mabadlong ta, masaway ta, og matudloan tag-unsay atong buhaton. Ang warning sa Ginoo, dili pasudlon sa ginharian sa langit. Kay di man padto sa langit, asa man siya ibutang mahigala. Sigurado, ang opposite sa ginharian sa langit, kay di man makaadto dito, adtos impierno. Pero angay na ito hinumduman ha, basig ma-misinterpret sa uban nga ang mga bayot di makatas langit, makaadto kitang tanan mahigala. Kay kitang tanan makasasala ta. Kung ang usa ka bayot, usa ka tumboy, nagpugong sa iyang kaugalingon sa pagbuhat ni anang supak sa kabutos Ginoo, nagkinabuhi siyang matinumanon, subay sa kabutos Ginoo, sigurado siya nga maluwa sa pagbalik ni Kristo. Kabisan tinuod og normal kang pagkalalaki, normal kang pagkababae, apan nagkinabuhi kas pagka makihilawason, naasa gisulti sa Biblia, di pon makaadto sa langit. Pero og nagpugong kasi mong kaugalingon, sigurado sa bigalang makaadto dito. Naman na siya ang point ni ang Dios way pinalabis tao, maon sa manta, ang atong rasa, maon sa dagway, maon sa atong pagkatao, ang mahinungdanon at tubangas Ginoo, nga atong gibag-o ang atong kinabuhi, nagkinabuhi ta subay sa kabutos Ginoo, o niya matinumanon ta siyang kabuton. Kanaingon si Inusos sa City 21 Mateo, nga dili ang tanan magtawag nako Ginoo Ginoo makasulod sa ginharian sa langit, kundili kadto lamang nagatuman sa kabuton sa akong amahan nga naa sa langit. So salamat sa inyong pagtubay kanamo, og ang Dios magpanalangin kaninyo mga higala. So siguro mo padayon ta ba dyon adto ta sa paghatag og mensahe no mo tapon ng tag dito sa parto. Okay, ang ato sa mo pa-music lang usa ta Brother Libby unya dayon ato sa gihapon nga tagaan sa pagampo usa ta mo adto sa gospel para sa program sa The Last Message of Mercy.
Well, mga higala, alang sa programa sa The Last Message of Mercy nga unta ang modala ani si Brother Arnold pero gihangyo taniya nga kita lang usa karon kay last night karon sa ilang crusade. So sa ngalan sa The Last Message of Mercy magampo kita. Among mahigugmaon dalangpanan makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Pakamayuha kini nga programa diin Ginoong Dios unta kini mahimong mapuslanon sa tanan nga mga nagapaminaw karon samtang ilang ginapatalinghugan ang imong pulong. Itugot mo unta o Dios nga kini nga programa usa sa bagadala og mga hamiling kalag diha sa imong tiilan. Niining gabiuna among ikalipay ug magpasalamat mi nga ikaw magatubag sa amo nga mga pag-ampo o gamo kining pagadawaton tungod lamang kang Kristo nga among manluluwas. Amen. Okay mga higala, welcome dinhi sa atong programa niini nga programa The Last Message of Mercy. Busa kami nagpasalamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa. Sa dili pa ta mo irog pa ngadto sa unahan din atong paghisgutan ang gospel about the word of God, no? Ato ning hisgutan karon ato usa nga pasalamatan usab si Dr. Dale Verside na sa Banilad, Mandawi, diin na anak ni Mr. and Mrs. Ray Verside. Unya sa iyang lula ni Dr. Dale Verside sinang Dedet Verside. Di gyud ko kalimot ni ining mga pamilya kay mauni ang nag-agak namo kaniadto sa diha nga kami bata pa sa among pagpangalagad sa Ginoo. Unya kaniadto sila usab ang nahimo sad nga inspirasyon nga kami naingon ani karon sa among pagpangalagad diha sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Okay mga kaigsuonan, ato ning pagahisgutan ang gospel karon kini bang text from God for you, no? Kung ato ning tan-awon sa atong kapanahunan karon, dali lang mapalihok ang kalibutan sa mga mensahe pinaagi sa mga cellphone. Sa una, usa sa mga fastest communication nga imong makita mao ang PT&T o ang RCPI. Bawat word ni adto dunay bayad, mao na nga ang magpadala og mensahe ginagmay ra kaayo, uli dali nanay patay. Ingon ni ana, uli dali tatay patay. Tungod kay kung imong daghanon, daghan sad ka og mabayran. Unya kadto maoy gisaligan gyud nga paagi sa pagpaabot sa mensahe niadtong tua sa layo aron mahibaluan ang mga panghitabo. Kadtong RCPI o PT&T. Sa pag-uswag sa kahibalo sa kalibutan, duna nay mga inunta mga telephone o unuban pa dinha hangtod miabot kining cellphone. Og unya tungod sa cellphone nawala na ang RCPI, nawala na ang PT&T. Ang maunta to one of the fastest communication good sa kalibutan, nawala na ang RCPI tungod ni sa cellphone. Seconds lang pagpindot nimo, pila lang ka mga segundo ma-receive na sa imong padad-an og mensahe. Tungod ni ini mga kaigsuonan, dunay daghan nga mga butang ug daghang tawo nga wala gid sila makahinumdom, wala sila kamatikod nga ang Dios aduna siya'y mensahe para nimo ug nako nga kung sa cellphone pa text dinhi nagagikan sa balaan nga kasulatan. Kung ato gyud nga sundon ang mga panghuna-huna sa tao, kulang kaayo sila og pagdawat, kulang kaayo sila og pag-ila, dili nila katagaan og insakto nga pagtagad ang Biblia kay dia ilang paghuna-huna og pagbati nga kanang kasulatan hinimo o binuhat lamang kana og tawo. Maugyod na ang naa sa ilang mga panghuna-huna.
og maoy hinungdan nga dili daghang mga tawo nga madasig og interesado pagpakisusi sa pulong sa Dios diin dinhis bala ang kasulatan ni ay daghan nga nakabinbin, daghan nakapinding nga mga text message para sa matag usa kanato. Ha? Maunay hinungdan nga ang tao dili gyud kaayo sila niini interesado tungod sa ilang huna-huna nga sinulat lang ang balaang kasulatan og tao. Sa lain nga bahin, si Ginoong Hesus nagsulti siya sa Mateo Kapitulo 22, versikulo 29, nag-ingon, nangasayop kamo, kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Ang kadaghanan karon mga kaigsunan, nangaunsa sila nangasayop, kay wala sila makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Kung ang tao nagasusi paunta sa mga tekst sa Dios para sa tanang mga tao, mahimo nga kabawasan, kaibanan ang dagko ug ngilad nga mga panghitabo sa kalibutan. Karon tao bagyod ang nagmugna niining kasulatan, kung atong tan-awon dinhi sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 16, ingon niini ang gisultio, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Kalom na dinha, no? Busa imong makita dinhi kung unsa gyud kapag sayop sa huna-huna sa tao. Ang Isaiah 55:8 nag-ingon, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Ang huna-huna sa tao ug ang huna-huna sa Dios lahi. Tungod niini gisulti dinhi tibuok nga kasulatan. Ang kasulatan nabahin kini sa duha ka bahin, ang daang tugon ug ang bag-ong tugon. Unya aron matingob nag-ingon ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Kay kung wudi ka na mutuo sa daan, kay niya na lang ka sa bag-o, dili na pud na muhaom sa gitawag og tibuok nga kasulatan. It means nga kini siya tibuok gyud. Matud pa ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Busa alang sa mga tao nga naghuna-huna sila nga ang kasulatan dili angay nga tuhuan, matud pa ni Kristo sa Mateo 22:29, nangasayop mo kay wa mo kasabot sa kasulatan. Daghan karong nangasayop kay wa nila masabti ang kaluwasan, kay lagi sa ilang paghuna-huna nga ang kasulatan sinulat lang og tao. Pero sigon sa ato nga gibasa, nag-ingon ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Wala mag-ingon nga kini gituga sa tao, kundili kini siya gituga sa Dios. Sa uban nga mga translation agyon gimugna sa Dios ang unsa man tibuok nga kasulatan. Unsay tumong og katuyuan kung atong basahon pagsun padayon nag-ingon nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa ang Dios dunay sistematiko nga paagi nga ang tao dali rang matudluan. Unsa man kini ang balaan nga kasulatan. Ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kung gusto gani ka nga katudluan sa Dios, wala kay lain nga himuon og buhaton ang pagsusi sa balaan nga kasulatan. Sunod, kung atong sundan pa, pagbasa nag-ingon, alang sa pagpamadlong. Kung dili mao o husto ang imong mga kinabuhi o ang imong binuhatan, pinasikad sa kasulatan, mabadlong ka. Pero kung dili ka magsusi sa balaan nga kasulatan, dili ka gyud mabadlong sa imong sayop nga mga binuhatan, kay dili man ka makahibaw kung unsay sulti sa Dios, di ka matudluan o dili sad ka mabadlong. Sunod, alang sa pagpanulid, ang tao mga kaigsunan adunay nagkalain-lain nga taras ug mga kinaiya. Sa imong pagsupak sa kabubuton sa Ginoo, nahimo kang baliko o gusto sa Dios nga ang imong pagkabaliko matulid na busa gimugna niya ang balaan nga kasulatan. Sunod nag-ingon og alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Nakita sa Ginoo kung unsa kadautan sa tao sa kalibutan karon. Kung imong basahon ang Heneses Kapitulo 6 versikulo 5 nag-ingon,
ug nakita ni Jehova nga Dios ang pagkadautan sa tao sa yuta dako, ug nga ang tanang yang hunahuna og pagpamalandong sa kasing-kasing lunlun mga kadautan lamang gihapon. Busa aron ang tao matudluan, aron ang tao mabadlong, ug aron ang tao matulid ug mamatuto diha sa pagkamatarong, gimugna sa Dios ang balaan nga kasulatan. Ug kun imong tan-awon ang ikaduhang Timoteo 3:17, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Busa diha sa pulong sa Dios, dinhis bala ang kasulatan, mahingpit ug masangkap siya diha sa maayong buluhaton. Karon higala ug igsuon nga naminaw ka sa pulong sa Dios, hibaw igyon, nga kung imo bang gikinahanglan nga matudluan ka, gikinahanglan ba nimo nga mabadlong ka, gikinahanglan ba nimong matulid ka, gikinahanglan ba nimong mamatuto ka sa pagkamatarong? Kung imo kining gikinahanglan, wala gilain nga imong himuon og pagabuhaton, mao ang pagsusi sa balaan nga kasulatan. Ug ang gisgutan sa 17, kaduhang Timoteo 3:17, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Diin ang tao mahingpit ug masangkap diya sa maayong buluhaton, dinhis bala ang kasulatan, automatically gitawag na siya og tao sa Dios. Nganong giila ka man nga tao sa Dios? Tungod kay nanahingpit ka naman, pinaagi dinhis bala ang kasulatan. Apan dunay mga tao, ang Dios mo'y nagmugna sa balaang kasulatan, apan dunay mga tao nga gigamit sa Dios nga instrumento. Kinsa kini sila? Kung atong basahon, sumala sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 versikulo 21 nag-ingon, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Timan-e nga ang kasulatan gimugna o gituga kini sa Dios, apan dunay mga gihimo niya nga instrumento iyang gigamit kinsa kini mga balaang tao nga minanduan sa balaang Espiritu Santo. Akong balikan ikaduhang Pedro 1:21, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Busa, ang Dios mo'y nagmugna sa kasulatan, pero doon na siya gigamit nga mga instrumento. Kinsa kini sila, mga tao nga mga balaan, og sila gimanduan sa balaang Espiritu Santo, mao nga kining Biblia, giila o gitawag kini siya og balaan nga kasulatan. Mao man gani nga kung magbasa ta og Biblia, dunay mga ngalan sa mga tao nga nabanggit dinhi. May Lucas, may Marcos, may Mateo, may Daniel, may Jeremias, may Isaias, ug uban pa. Kay kini nga mga tawhanaa, mga balaan kini nga mga tao nga minanduan sa Espiritu Santo og sila na nagpanulti. Og timan-i nga ang kasulatan gituga sa Dios aron ang tao matudloan. Akong mahisgutan ang nahisgutan ko na. Kung muadto ka og Manila, magsakay ka og barko, adunay dako nga pagkakaiba ang karsada ug ang dagat. Kay bisan wa ka pa kaagi dihang dapita, pero kay dunay karsada, mahitabo gyud nga moabot ka sa imong adtuan. Panahon na nagtravel ka gabi, naa ang suga sa sakyanan naguna aron pagtan-aw pagsiguro sa imong agianan paingon sa imong panaw. Pero ang barko lahi nganuman tungod kay ang dagat walay karsada, walay daan. Unya wa po'y suga nga naguna ngadtos unahan, Unya nganong makatravel man siya og panahon sa kagabion ang suga na ara sa sulod, pero walay ilaw nga naguna sa barko. Pero ang barko nakaabot sa iyang adtuan. Tungod na kay ang barko dunay tutulo ka tawo nga importante o gikinahanglan gyud kaayo. Ang kapitan, ang chief engineer ug ang timonel. Tandaan nato kana. Ug unya sa diha nga dayon naglarga, ang Coast Guard mag-clearing man na siya.
ang duha ka butang ginapangita gyud na sa Coast Guard ang mapa ug ang kumpas. Nganuman kay kun usa ni ining duha nga wa diha nili nila ikapresentar, dili gyud mahitabo nga palargahon sa Coast Guard ang barko nga way dalang mapa, walay dalang kumpas. Kining duha na agyod. Sa diha nga makita ni sa Coast Guard og unya okay na ang tanan, usa pa sila tuguti nga makalarga pa. Og unya samtang sila nagalabigar paingon sa lugar nga ilang adtuan, imong makita nga ang barko nagadagan. Unsa may gamit ni ini ang mapa? Ang mapa nagtudlo na no sa kananaang nagpahibalo na nga dinhi kaagi kay lalom ni, ayaw diha kay bahura mabaw na, ayaw dinhi pag-agi kay isla na o parola na. Og unya ang kumpas nagtudlo na pud og asa na siya kanahimutang, kay naaman ang gituwag north, east, west og south. Kung imong tan-awon pagayod, ang barko makaabot didto siyang adtuan, pinaagi ni ining duha ka butang ang mapa ug kumpas. Kung wala ang mapa, wala ang kumpas, posible gyud nga dili ang barko makaabot siyang adtuan, masaag o mabangga kini siya. Huna-hunaa nga adunay daghang mga tawo nga nagkinabuhi karon nga wala sila magsusi sa balaan nga sa balaang kasulatan. Hinungdan nga sila nangabangga sa ilang mga bisyo sa kinabuhi, nangabangga sila, nangasaag sila sa dautan nila nga kinabuhi tungod kay wala man mahimong mapa ug kumpas sa ilang kinabuhi ang balaan nga kasulatan. Pero kung ang tao magasusi niini, magiyahan siya, matudluan siya kung unsaon niya pagkinabuhi nga matarong diha sa tubangan sa Dios. Higala og igsuon, imo bang gihuna-huna, imo bang gihandom nga gusto kang kagiyahan og katudluan diha sa pagkamatarong, ug gusto kang nga makabaton og mapa og kumpas, susiha ang balaan nga kasulatan kay kini siya gitawag og pulong sa Dios. Kung ato gani pa nga tan-awon ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 nagsulti nga matud pa, ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Remember nga ang kasulatan adunay gahom sa pagtudlo nimo, paggiya nimo, mao'y mahimong mapa o kumpas sa imong kinabuhi nga magsubay ka sa pagkamatarong. Ang kasulatan makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Tungod ni ana mga kaigsunan, ang kasulatan nagagiya og nagatudlo, nagadasig sa tao paingon ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Mao man gani ang gisgutan sa Juan kapitulo 5 bersikulo 39 nag-ingon, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Mga kaigsuonan, hilabihan ka klaro sa gipamulong sa atong Ginoong Hesukristo. Kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna mo nga pinaagin ini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Ayaw kalimot nga ang kinabuhi nga atong gikinabuhi karon usa kini ka kinabuhi nga ingnon ta na lang paggasulti nga hulam ra gyud ni. Wa ta kahibalo og asa ni siya kutob, wa ta kahibalo og unsay kinutuban ni ini. Kinutuban ini. Pero pinaagi sa balaang kasulatan, matud pa, kamo nagasusi sa kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi ni ini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Ang kinabuhi nga atong gikinabuhi karon usa kini ka kinabuhi nga adunay utlanan, usa ka kinabuhi nga dunay kamatayon. Wa lang tamasayod kung kanusa ang utlanan, kan wa tamasayod kanas ang moabot ang kamatayon, pero luyo ni ining kinabuhi dunay kinabuhi nga walay katapusan, gitawag ka nagkinabuhing dayon, everlasting life. Muning gisgutan sa Juan 5:39 nagingon,
kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Kinsay makagiya ug makatudlo nimo ni anang kinabuhing dayon? Walay lain si Ginoong Hesus. Kinsay magagiya ug kinsay makatudlo ug makagiya kanimo sa kinabuhing dayon? Walay lain ang balaang kasulatan. Kinsay makahatag nimo sa kinabuhing dayon? Walay lain si Ginoong Hesus. Akong balikon, kinsa ang makatudlo ug makagiya kanimo sa kinabuhing walay katapusan? Ang balaang kasulatan. Kinsay makahatag nimo sa kinabuhing dayon o kinabuhing walay katapusan? Si Ginoong Hesus lamang. Kung atong tan-awon sa Juan 14:6 nag-ingon si Ginoong Hesus, I am the way, the truth, and the life. Ako mao ang dalan, ang kinabuhi. O matud pa ni Ginoong Hesus, ako ang dalan ug ang kinabuhi. Busa ang bala ang kasulatan magagiya ug magatudlo kung unsaon nato ang pagkinabuhi nga atong maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan. Busa mga higala, kini nga programa sa The Last Message of Mercy nagadasig kanatong tanan, nagadasig kaninyong tanan nga inyong susihon ang balaang kasulatan kay kini mao ang magatudlo ug magagiya alang sa kinabuhi nga walay katapusan. Dili ang kasulatan maghatag kinabuhing walay katapusan nato, kundi igo laning magiya, igo nga magtudlo nato unsaon nato pagkinabuhi aron maangkon ang kinabuhing walay katapusan. Kinsa ang makahatag sa kinabuhing walay katapusan? Si Ginoong Hesus lamang, kay siya mao ang kinabuhi. Balikan ko ang gihisgutan sa ikaduhang Timoteo 3:15, ug nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Diha sa imong pagtuo kang Kristo, maangkon mo ang maangkon mo ang kaluwasan, maangkon mo ang kinabuhi nga walay katapusan. Mao man gani nga kun imong tan-awon ang Juan 3:16 nagingon, kay gihigugma gayod sa Dios ang kalibutan nga tungod niana iyang gihatag ang iyang bugtong anak, aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan. Busa pinaagi kang Kristo, usba ug bag-uha ang imong kinabuhi kay makabaton ka sa kinabuhi nga walay katapusan. Pinaagi kang Kristo, makabaton ka sa kaluwasan. Kini nga programa nga inyong ginapamatian, usa ka programa nga naghatag sa inyo og katapusang pasidaan, The Last Message of Mercy, katapusang mensahe sa kaluoy, diin ni bisan kinsang tawo karon nga magkinabuhi alang sa kaluwasan. Mamaluwas ikaw. Mao na ang gihisgutan sa balaan nga kasulatan nga ang bugtong anak sa Dios gipadala dinhi ning kalibutan aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan. Ug ang balaang kasulatan timan nga ang ato karong gihisgutan ang pamagat sa ato gihisgutan, the text from God for you. Mao ni ang text, mao ni ang mensahe sa Ginoo para nimo alang sa kabaguhan, kausaban ug kasiguruhan sa imong kinabuhi ug sa imong kaluwasan. Ug nga tungod niini ang balaang kasulatan gitawag gini siya og pulong sa Dios. Pag kinabuhi diha sa pulong sa Dios, dinhis balaang kasulatan kay mauni ang mapa ug kumpas nga magatudlo ug magagiya kanimo paingon ngadto sa ganghaan sa baybayon sa kaluwasan. Sa Juan kapitulo 17 versikulo 17 nagsulti, balaan na sila pinaagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Busa ang pulong sa Dios gitawag kini og kamatuoran, gitawag kini og balaan nga kun kitang tao magasusi sa pulong sa Dios, magasusi sa balaang kasulatan, magiyahan kita nga mahimong balaan, mahimong matarong atubangan sa Dios pinasikad sa balaang kasulatan. Nagingon, balaan na sila pinagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Busa ang pulong sa Dios dinhis balaang kasulatan, kamaturan ug ang kamaturan mao si Kristo,
ug ang pulong sa Dios makahatod kanimo ngadto sa pagkabalaan kung imo kining sundon ug imong tumanon. Ug pinaagi sa pulong sa Dios adunay daghan nga mga tawo nga nangausab ug nangabag-o ang ilang kinabuhi pinaagi sa ilang pagsusi sa mga pulong sa Dios dinhi sa balaang kasulatan. Higala, naghandom ka ba, nagtinguha ka ba nga mausab ug mabag-o ang imong kinabuhi diha kang Kristo? Susiha ug basaha ang balaan nga kasulatan. Kung imong tan-awon gani ang Salmo kapitulo 1 bersikulo 1 ug 2 ingon nini ang gisulti, bulahan ang tawo nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa lingkuranan sa mga mayubiton. Tandaan, bulahan ang tawo nga wala maglakaw sa tambag sa mga dautan. Nganong nalayo man ang tawo gikan sa tambag sa mga dautan, tungod kay ang iyang gisusi ang balaang kasulatan nga magatudlo sa pagkamatarong, magmatuto sa pagkamatarong. Mao ning gisgutan sumala sa Salmo 1:1 ug 2. Nag-ingon, bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa lingkuranan sa mga mayubiton. Ang 2 nag-ingon, kung dili anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay, ug siya nagapamalandong sa adlaw ug sa gabi. Hain bahigala ang imong kalipay karon. Matud pa, anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay ug gipamalandong niya kini sa adlaw ug sa gabi. Pamalandunga ang kasuguan sa Dios, pamalandunga ang pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios balaan ug matarong, pinaagi sa pulong sa Dios mabag-o ug mausab ang imong kinabuhi. Gihandom mo ba ang kabag-uhan, higala ug kausaban sa imong kinabuhi? Kung imo kana nga gihandom, himua ang pagsusi, himua ang pagbasa sa balaan nga kasulatan. Ngani kung imong tan-awon ang mga tao sa unang mga panahon sa pagpangwali sa mga apostolis, sila nga nangakabig sa pulong sa Dios, ila pagayod gani nga gisusi ang balaan nga kasulatan. Kung atong basahon dinhi sa Buhat kapitulo 17 bersikulo 11, mauni ang ilang ginahimo. Ay usahay manggod ang tao nagasalig na lang sa mga pangulo sa simbahan ug unsay ilang madungog ug mabati, igo na wa na sila'y pagsusi. Pero kung imong tan-awon ang mga nangakabig, tandaan nimo nga ang nangakabig diha sa kamatuoran dili pwede nga dili magsusi sa kasulatan. Kung atong basahon sumala sa Buhat 17:11 nag-ingon, og kining mga Hudiyo mabuot pa kay sa mga Hudiyo didto sa Tesalonica, kay kini sila midawat man sa pulong sa Dios uban sa bug-os nga pagkamasinabuton nga sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba gayud ang mga butang nga gisagilon kanila. Tanawa sa unang mga panahon sa mga apostoles na nagpangwali ang mga apostoles. Dunay mga taong mga nangakabig ang mga Hudiyo. Matud pa ang kining mga Hudiyo, mabuot pa kay sa mga Hudiyo dito sa Tesalonica. Kay nga naman, gisusi nila ang kasulatan adlaw-adlaw. Busa sa panahon sa mga apostoles, doon nagyud di ay po'y mga tao nga dili mo dawat, dili mo tuo sa pulong sa Dios. Busa ang pamatuo dinhi nga kining mga Hudiyo mas mabuot pa sa mga Hudiyo didto sa Tesalonica. Nga naman, kay ang dapit sa Tesalonica, ang mga tao dito nagsalikway sa pulong sa Dios. Pero dinhi, ang gihisgutan ni kay Berea naman sa di ang gihisgutan diri, mabuot pa ni sila kay ilang gisusi ang kasulatan adlaw-adlaw sa pagsusi kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Karon dunay mga tao nga moingon sila ang ilang namatan og mahayag, ila na nga pakamatyan. Insakto na nga magpakamatay ka sa kahayag kung naa ka man sa kahayag. Pero aron pagsuta pagsiguro kung kahayag ba ang imong nahimutangan, gikinahanglan nimo ang pagsusi sa balaang kasulatan. Kaysa imong pagsusi sa kasulatan, mahayagan ka sa imong kinabuhi karon. Dili kay ang tao mga tarungan na lamang ang iyang namatan og mahayag, mao'y iyang pakamatyan. Pero wa gani siya makahibaw kung kahayag ba ang iyang namatan o unya kahayag ba na ang iyahang pakamatyan.
pero masusi mo, maila mo, mahibaluan mo nga kana kahayag kung imong gisusi ang balaang kasulatan. Kay diha sa pulong sa Dios, sa balaang kasulatan, mahayagan ang ngit-ngit nimo nga alagianan. Si Salmista David nagsulti siya, sumala sa gihisgutan sa Salmo 119:105 nag-ingon, ang imong pulong maoy lamparahan, tan-awa ra gud ninyo ni, pamatii ra gud ninyo ni ang gihisgutan dinhi ni Salmista David sumala sa Salmo kapitulo 119:105 nag-ingon dinhi ang matud pa ni Salmista David sa iyahang gipamulong, ingon siya matud pa Salmista David nag-ingon dinhi sa 105 sa Salmo 119:105 ingon niini ang gipamulong. Matud pa dinhi, ang imong pulong mao'y lamparahan sa akong mga tiil. Unsa maning lamparahan? Sa unang mga panahon god, wala pa may electricity, wala pa'y kuryente, wala pa'y kanang flashlight nga naimbento. Ang kasagaran gigamit nila mga suga iwag kanang gitawag og lamparahan. Busa si Salmista David iyang gipanginsama ang pulong sa Dios sa usa ka suga o iwag sa iyahang tiil. Nag-ingon din ang imong pulong mao'y lamparahan sa akong mga tiil. Kay simpre sa tanang bahin sa atong lawas, ang tiil may maglakaw god. Busa giila ni Salmista David nga ang pulong sa Dios usa ka suga sa iyang mga tiil. Unsay imong himuon karon? Mahisama ka ba o sama ba imong awaton si Salmista David nga adunay suga o kahayag sa imong mga tiil samtang naglakaw ka niining kinabuhi? Himua kana ang pagsusi sa balaang kasulatan. Unya nag-ingon dinhi, ang imong pulong mo'y lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Timan-i nga ang pulong sa Dios mo'y kahayag sa atong agianan, ang pulong sa Dios. Busa kung gusto kang nga makabaton sa kahayag alang sa kaluwasan, kung gusto kang makabaton sa kahayag sa kabag-uhan o kausaban sa imong kinabuhi, wala kay lain nga pagahimuon niana kundili ang pagsusi lamang sa balaan nga kasulatan aron mausab ug mabag-o ang imong kinabuhi, aron mabalaan ang imong kinabuhi. Kay matud pa ni Kristo, inyong gisusi ang kasulatan, kay naghuna-huna mo nga pinaagi niini, makaplagan ninyo ang kinabuhi nga walay katapusan, ug ngani kini mao ang nagpamatuod kanako. So ang balaang kasulatan naghatag sa insakto og tinuod nga informasyon bahin kang Ginoong Hesus. Naghatag kanimo og giya, mao ni mapa og kumpas sa imong kinabuhi nga mausab ug mabag-o ang imong kinabuhi gikan sa kangit-ngit paingon ngadto sa katingalahang kahayag nga kini nga kahayag magahatod kanimo sa kabag-uhan ug kausaban sa imong kinabuhi, nga kini nga kahayag makabaton kag paglaom alang sa kaluwasan. Mga kaigsunan, kini nga programa nga inyong ginapamatian, programa kini nga giuluhan the last message of mercy. Wa nay lain pa nga mensaheng kahigayunan alang sa kaluoy nga maluwas ang tao, kundili kini lamang ang balaang kasulatan ug kini nga programa naghatag og katapusang pasidaan sa kaluoy alang sa kaluwasan. Ngani kung kaluwasan ang hisgutan, lagi ang magatudlo ang balaang kasulatan. Ngani kung imong basahon ang ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2 nag-ingon, tan-awa karon mauna ang adlaw nga gikaymutan, tan-awa karon mauna ang adlaw sa kaluwasan. Busa magkinabuhi ta alang sa kaluwasan. Og tungod niana mga kaigsunan, nganong magkinabuhi ta sa kaluwasan? Tungod kay usa niana kaadlaw aduna unyay paghukom ang Dios nga pagahimuon dinhi niining kalibutana. Busa ayaw hulata nga moabot ang paghukom sa Dios nga dili ka pa magiyahan, dili ka pa masultian, dili ka pa katudluan alang sa kaluwasan kabag-uhan sa imong kinabuhi dinis balaang kasulatan. Kay kung imong basahon ang buhat 17:30 ug 31 nagingon, ang Dios wala lamang manumbaling sa maong mga panahon sa kaburong, apan karon siya nagsugo sa tanang mga tao sa bisan diin sa paghinulsol.
ang tuyo sa Ginoo nga maghinulsol ta karon. Papaano ka makahibaw alang sa imong himon, alang sa paghinulsol kung dili ka magsusi sa balaan nga kasulatan? Usbon ko, ang kasulatan mao ni ang mapa ug kumpas nga magatudlo kanimo sa kaluwasan, magatudlo kanimo sa kausaban ug kabag-uhan sa imong kinabuhi. Gusto ka bang mabag ug mausab sa imong kinabuhi? Susiha ang kasulatan. Nagingon, ang Dios wala lamang manumbaling sa panahon sa kabrong. Apan karon siya nagsugo sa tanang mga tao sa bisan diin sa paghinulsol. Paano nga gisugo sa Dios ang tao nga maghinulsol? Aron nga ang tao maghinulsol, makabaton siya og paglaom alang sa kaluwasan. Kay ngani ang gisgutan sa buhat 17:31 nagingon, kay siya nakatudlo na og adlaw kanu sa subay sa katarungan ang kalibutan iyahang pagahukman. Timan ihigala nga ang Dios dunay natudlo nga adlaw diin kaning kalibutan na iyang pagahukman. Sa dili pa ang moabot ang adlaw nga natudlo nga ang kalibutan iyang pagahukman, importante nga magsusi ka sa balaang kasulatan aron kagiyahan og katudluan ka kung unsaon nimo pagkinabuhi aron ikaw mamaluwas. Timan nga ang paksa o pamagat nga atong gisgutan karon, the text from God for you. Ang usa ka text gikan sa Ginoo para nimo, para nako, para natong tanan aron kita mangaluwas. Higala ayaw himua ang pag-usik o pagsayang og panahon, kay ang panahon karon talitapos na, ang panahon karon haduol na. Unya wa pata maandam sa atong kinabuhi, kay wa pata magkinabuhi diha sa kaluwasan. Unya labaw sa tanan, wala ta kahibaw kung kanusa putla umuabot ang kinutuban sa kaadlaw sa kaluwasan. Unsaon man nato unya pagkaluwas kung wala na ang adlaw nga gitagana alang sa kaluwasan. Og ikaduha, wa sad ta masayod kung kanusa moabot ang kinutuban sa atong mga kinabuhi. Ug unya kung moabot na ang kinutuban sa atong kinabuhi, unya wa pata magkinabuhi diha sa pulong sa Dios. Unsaon man nato ang pagkaluwas? Kay kun imong basahon ang Job 14, 1, 2 ug 5 nag-ingon, kay ang tawo nga natawo sa kababay hamubo ra sa panuigon ug tugob sa kasamok, og siya mobuswak sama sa bulak ug dili magdayon, og siya sama sa anino nga nagadalagan. Ang 5 nag-ingon, og ikaw nagbutang og utlanan kaniya nga dili niya malabang. Ang tao dunay mga utlanan nga dili siya makalabang, og tungod niya na daghan sa mga tao karon nga naabtan sa ilang mga utlanan nga wa mausab ug mabag-o ang ilang mga kinabuhi. Nganuman tungod kay wa sila kagyahe, wa sila katudloe dinhis balaang kasulatan. Higala, gusto ka bang mausab ug mabag-o ang imong kinabuhi? Gusto ka ba nga makabaton og paglaom alang sa kaluwasan? Susiha ang pulong sa Dios. Ang Isaias 34:16 nag-ingon, susiha ninyo gikan sa basahon ni Yuba og basaha ug walay usa niini nga makulangan. Ipasusi ang balaan kasulatan, kay ang balaang kasulatan gitawag kinig the book of God, gitawag kinig the word of God. So sa imong pagsusi sa balaang kasulatan, sama da nga ikaw nakigsulti, nakigatubang diha sa Dios. Ang imong himuon sa diha nga mobasa kas balaang kasulatan, sa dili pa nimo ukmon, sa dili pa kini nimo pagabasahon, himua una ang pagampo nga ang imong pangayuon o iampo sa Ginoo nga pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo ang mga pulong nga niyas balaang kasulatan imong masabtan, og unya ang pulong sa Dios niyas balaang kasulatan may gahom sa pag-usab ug pagbag-o sa imong kinabuhi. Higala, gusto ka bang mausab? Gusto ka bang mabag-o sa imong kinabuhi? Tungod niya na susiha ang balaang kasulatan. Sa pangalan sa programa, The Last Message of Mercy, katapusang mensahe alang sa kaluwasan, ang The Last Message of Mercy, magadala kaninyo diha sa pulong sa Dios sa pagsusi sa balaan nga kasulatan. Higala, daghang salamat sa inyong pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Sa dili pahingpit tapuson ang oras nato sa atong programa sa The Last Message of Mercy, ato usa ning basahon siguro
kining ni ay mga mensahe, no? Niya si Nilson Punay, good evening mga bro. Okay. Niya si Noel Landau Cristal, maayong gabi kapag laom sa tanan na minaw. Niya pod si Noel Landau Cristal gapon pagkanindot sa mensahe nga gihatag sa atong Ginoo. Unya siguro wala naman ay pailain pa nga kinini ang kuandire anto sa kauban pa siguro nga wala naman pailain pa nga matan-aw dinhi nga mensahe. Kini nga programa The Last Message of Mercy dasig kaninyo sa pagsusi kanunay diha sa pulong sa Dios, nga ang pulong sa Dios mga kaigsunan o mga kaigalaan mao ang magausab ug magabag-o sa atong mga kinabuhi aron atong kalikayan ang pagbuhat ug dautan, kay ang kalibutan nga atong gipuy-an talitapos na. Busa sa dili pa matapos ang kalibutan, atong himuon ang pag-usab ug pagbag-o sa atong mga kinabuhi pinasikad sa balaang kasulatan. Remember nga bisan unsa pay mga butang nga imong naangkon ining kalibutan na maapil gyud na sa paghukom unya sa Dios. Maapil ka sa paghukom unya sa Dios, busa himuon nato ang pagbag-o ug pag-usab sa atong kinabuhi. Remember nga kun imong tan-awon sa ikaduhang Pedro 3:10 ngadto sa 12 nag-ingon, apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa kakawatan ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga niini. Unya ang gisgutan sanglit kining tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon pagkinahanglanon gayud diay nga magkinabuhi kamo diha sa pagkabalaan ug pagadiosnon. So diha sa Ginoo magkinabuhi tang balaan ug Diosnon, kay unsa man kakaadunahan, unsa may mga butang nga imong naangkon niining kalibutan na sa gihapon walay magpabilin sa imong kamot, kay kana siya pagatunawon sa Dios pinagis kalayo. Sa Isaias kanini ang 9:19 ang yuta pagasunugon sa Dios ug ang mga taong dautan mahimong sama sa sugnod sa kalayo. Higala kung dili ka mag-usab ug magbag-o sa imong kinabuhi, dili ka magasusi sa pulong sa Dios, dili ka magiyahan sa pagkinabuhi nga uyon sa kabubuton sa Ginoo, dili ka makakinabuhi alang sa kaluwasan ug timan-e nga ang kalibutan pagasunugon sa Dios ug ang tanan nga mga dautan, mga kaigsunan, mahimong sugnod sa kalayo. Apan ang Dios nagahulat ug nagapaabot kanimo kanako nga ikaw muduol ug moalaga diha kaniya. Iwakli ang tanang buhat sa kangitngit, iwakli ang tanang buhat sa pagkadautan, at ubanga ug dawata ang kahayag alang sa kausaban ug kabag-uhan sa imong kinabuhi ug tungod diha sa imong pigkinabuhi nga matarong ug bag-os tubangas Ginoo sa pagbalik ni Ginoo. Ikaw ug ako andam unya kaniya ug magagi ang pulong sa Ginoo magagiya kanato diha sa kaluwasan. Higala dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini nga programa nga inyong gipamatian, The Last Message of Mercy, nagapasalamat kaninyo sa inyong pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Sa ngalan ni Brother Arnold Rosalihos, ini ang inyong ubos nga higalag igsuon, Brother June dito magaingon sa inyo, mayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. May the Lord God bless us.